mga igsoong Iglesia ni Cristo na sila gibuhat karon nga dili mabasa sa Biblia, pero wala na ito gisaway kay dili mapudawtan. No? For example, no? Tagaman ako example. Kanang pagsaulog nila every July 27 o anniversary. Di ba? Kanang ilang pagsaulog o July 27 anniversary, dili ka na mabasa sa Biblia. Di ba? Pero wala na ito nasawaya kay di man pudawtan na pagsaulog kag anniversary. Di ba? Oh. So, kung pananglit, pangutanon kanila nga daghan mo mong gibuhat sa Katoliko nga di mabasa sa Biblia, tinod, amo na ang kulon. Kaya wala man may manudlo nga Biblia lang. Pero sila unta nga manudlo og Biblia lang, ila po unta ng tumanon. Di ba? Wala mamatahan na po sa Iglesia ni Cristo kung tinuod nga tanan nilang di-practice sa ilang pagtuo na sa Biblia, mamatahan na rin ko kung asa mabasa sa Biblia nga magsaulog ta og kanang July 27 anniversary. Pero balikon mo sa wayan na kay dili man may Bible alone goods Katoliko. Pero dapat unta nga ila po lang po unta ng tumanon ba kanang ilang pagtulon ang Biblia lang, no? Kay ako man ko nakabasa sa Biblia nga magsaulog og July 27 ang Iglesia ni Cristo sa Biblia. Then lain pa doon. Ang Iglesia ni Cristo sa Biblia walay pasugo magasin. Di ba? Unya ang Iglesia ni Cristo naa. So makaingon ko nga kung tinuod na nga Iglesia ni Cristo ilaa, kung litra por litra naa gyud diri ang ilang gibuhat sa Biblia, muna mangutana yun ay ko nga ang sas mabasa sa Biblia nga ang Iglesia ni Cristo diri na ay pasugo magasin. Wala, pero di ko musawayan na kay imong po dautan maghimog magasin, di kami sa Katoliko daghan bulig mga gibuhat nga mga magasin libro nga wala sa Biblia, pero di man dautan mo na among gihimo. So dito naman ang atong moderator, buot po sa buot, wala ko'y panahon, so andam ko mo tubag sa inyo mga pangutana. Brother, special mention ko sa imuhang pagpahayag karon. Nagsarong bitaw, karon patanod ka atubang na pagbalik. Karon, kanang imong giingon nga among kinatuman nga wala sa Biblia. Dili man na imong isulat sa Biblia, kaya di man na doktrina. Ang buot na mo ipasabot nga kinahanglan natong tumanon kadtong doktrina nga kinahanglan sundo nato kay nakasulat Biblia. Apan kung dunay buluhaton wa masumar dili doktrina, apan buluhaton lang agay pagsaulog palitan sa manang Rizalde sa ulugon nato na atong nason sulog, di na kinala isulat para sa Biblia, di man na doktrina. Ang doktrina nga among kinong kinahanglan masulat sa Biblia nga ang isundon kanang doktrina. Pwede ko matubag na? Saka, ako'y mutana. Oh, yes. Sige, sige. Ang pangutana na ko, gibasa mo nimo ang unang Korinto 3:15. Ito talaga, no? So di pa kang padayon, ang rule ko nung diri, basta ang masulti pangutanon lang. So, nipahayag mong ka din, hindi gusto mo ka. Oo, magani. Akong gikuan, gibasa, imo mong kung gisulti. Yes, so, ako lang gikoreksyonan tong imong gisulti. O sige, pero, kinahanglan mo. Gibasa nimo din sa unang Korinto 3:15 o 17. Nga diin nagpamatod ka nga adunay purgatorio. Yes. O ang imong katarungan, bisan kunuwa man sulat, apan masabot. Yes. Nga karon ang pangutana, gitugot ba sa Biblia ang pagtuman sa mga mga sulat? Ako basahon nun. Eka, ganito, no? Patubagas ako, no? Matugot ba sa Biblia ng pagtuman sa mga sulat? Atong tumagon, no? Dala na sa imong komentaryo ganina, no? Ang gingon mo ko ganina nga ang doktrina lang kinahanglan mabasa sa Biblia. Kana akong pagtulon-ana, wa gyud mo kabasahan sa Biblia. Nga ang doktrina lang kinahanglan mabasa sa Biblia. Ako basahon. Ako basahon. Kanang pulong doktrina lang kinahanglan mabasa. Basahon lagi na ako. Ingon ko, ako basahon. Basahon ako. Sige. Basahan. Basa. Ha? Pasagdi siya kay mo man ito ba? Di man ikaw ako moderator lang ka, madam. Moderator lang ka. Inisugot man siya na akong pangtanong. Sige lang, teacher. Okay na. Naog mo nga. Di ko pagkumuntan na. Oras naman. Oras Sige lang. naman. Oo. Oras na. Okay na ko basahan. Sige. Oras na lang to. O saan ang tekstuhan, Brad?
Tinawa na, unang basahon ako, ingon dire. O siyang teksto ha? Pero kasitas, akong basahon nimo. O siyang teksto ha, una? Unang sitas sa akong basahon, sumpay lang sa sitas ninyong gibasa niya sa 3:6, 1 Corinto 3:6, 4:6. 1 Corinto 4:6, sige palihog. Oh, ingon dire. Karon, tuloy mga butang nga mga igsoon, ingon nga ang pagsunundan, akong gibalhin sa akong kaugalingon at kang apuno, tungod kaninyo. Aron nga, kamo makakaton sa dili pagbaton o mga hunahuna nga kapin sa nasulat. Tinaw, Pwede ko matubag? di ka maghunahunag kapin sa nasulat. Oh. Oh, so, ako nang tubagon. So pagana, Anong tubag sa pawi ko matubag ko, no? Okay, ano ang tubag? Ang akong gipangutana, ang akong gi-institute kanina nga, walay mabasa sa Biblia nga, kinahanglan ang doktrina tanan mabasa sa Biblia. Pero ang imong gibasa kanang 1 Corinto 4:6 nga dili magpasapin sa nasulat. Sa among katoliko nga pag-interpret ana, dili na siya buot ipasabot yun literal. Ang gipasabot ni San Pablo ana, kung basahon nimo ng 1 Corinto 4:6, nagisgot si Pablo diha og mga mapaboruton kung masinupakon diha sa Corinto nga gimbutan nila kay naa nila ang otoridad sa pagpanudlo pero naay magsupak-supak naman mo ingon diha kung basahon nimo ng tibok chapter wala gyud panahon pagbasa ana tibok chapter nga naay mga tao diha sa Corinto nga naghula-hula nga sa pagrebilde sa pagdumala nila ni San Pablo nga nagingon siya nga mobisita ko diha sa Corinto sa iyang pagsulat ana pero naay mo ingon nga ay mugtuo ana kay di na mo mutuman sa iyang saad muna po pasabot mapaburuton nagpakapin sa unsay nasulat kuno nga ang nasulat kinanglan tuhuan na to ang pagdumala nila ni San Pablo kay otoridad sila pero dili sila motuo dili ginaingon nga literal nga tanan basahon sa Biblia kay kung tanan basahon sa Biblia bisan gani kamong mga iglesia ni Kristo daghan mong gibuhat nga wala sa Biblia. Di ba? Then, laing punto, pinakabungkat nga reason na kung literal na ito na pagsabot, kanus aba na nasulat ni San Pablo ng 1 Corinto 4:6. Sa akong research, anak 57 AD. Nasa King James Version gani nga, dili ko nito mapakapin sa unsay what is written. O what is written. Yan ang higayuna, daghan pang mga libro sa New Testament ang wala masulat. Kung yung what is written, dili magpakapin, mahimong kung sabto na ito na literal, si San Pablo nasipyat po, nakasupak anak kay nganong nagsulat man sa ikaduhang Corinto. Kung literal na ito pagsabot nga, o kung siya nasulat na niya itong higayuna, dili pakapinan, nganong ipakapinan man lagi niya 2 Corinto. Dahil lain pa, si Juan, nagsulat mga 90 to 100 AD. So makaingon sa nga, nagpakapin po ito kang Juan, kung sabto na ito literal, ano man. Kaya kanang giingon ni Pablo diya sa 1 Corinto 4:6, 57 AD na niya nasulat. Nga kung literal na ito na pagkasabot, daghang mga apostol ang nakasupak anak. Kaya nagsulat man sila mga around 60 AD, 75 AD, o kana si John, mga 90 to 100 AD siya nagsulat. Diba? So dili na siya literal na ito. No? Ang buot ipasabot nga ni Pablo nga sila, kay otoridad man sila, nagingon si Kristo diya sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo, naminaw nako, ang wala minaw ninyo, wala sa minaw nako. Gisupak na sa pipila ka tao dito sa Corinto. Moto'y nagpakapin kunos na sulat at pasabot nga nireveal diba, nagpakapin sa ilang hula-hula o kung sa'y gimbutan na nga si Pablo kinahanglan tuhuan nila kay otoridad ko siya, sinubo ko ni Kristo. Wala, hindi na sa literal. wala ito ba? Yes. Kanyang gibasa natin, 4:6, brother, tinawag mo itong isulti mo nga diya sa Corinto, ang mga kaisunan sa unang iglesia diya, nagkabahin-bahin, daghang mga pangitarungan. Yes, salamat. Busa, ang gibuhat ni San Pablo, gusulat ng 4:6, pagbadlong niya itong mga tawana. Now, yung sa niya pagbadlong, dili kamo maghunahunag kapin sa nasulat. Mo nagbadlong niya po sa Pablo, nga na maghunahunag maka. Yes, mo lagi itong Nga na maghunahunag kapin ng didili, maghunahunag kapin. yes, ako nang natubag na dili literal ang pasabot. So may literal dyan. Kung literal pa, Muna, mura na ako buta. kay kung moingon nga literal nga sayop pa sa iyang kaugalingon kay nganong nagsulat pa man siya dayong ikaduhang Tesalonika. Dayon si Juan nganong nagsulat man siya pagka 90 AD to 100 AD.
kung literalo na itong ipasabot ni Apostol Pablo. Unya, lain pa, no? Bisan gani, ang mga iglesia ni Cristo, daghan kayong gibuhat ron nga wala sa Biblia. Sampol, kanang magsangyaw, pinagi sa radyo, wala mo na sa Biblia. Ang mga ministro mag-Amerikana, wala mo na sa Biblia. Pero wala pa mo sa wayana, kaya di mo na dawatan. Di ba? Kanang ilang simbolo, ang among simbolo, cross man. Ang ilan, nasa sila simbolo nga tulog ka color, pula, puti, o green. Na ipanggutang sila mga sakyanan, wala mo na sa Biblia. Pero wala kang magsuwayan na, kaya di mo po dawatan. Kana lang ang atong tubag, wala mo ito yung panahon, o atong ibalik sa atong moderate ani. Kasi luwa ko kung doon nato yung mga kalapasan, no, sa atong pagpadayag. Di na ipangugos ang atong gipadayag, ha. Salamat. Diri sa ato mga igsoon, maubilang po sa role, no? Ang gatong mangutana rasyod. Ang iyang panahon sa pagbasa niya kung iyahan ang oras dire. Mara na ito nga niyo mga igsoon kay. Kung gamo yung isang magbasa ang uban, nag-ulpo do dili sila makabasa. Muna nga ato ay dire, mangutana ra. Sige, I'm sorry please, mga brother o sister. O dini, napupos na ang oras sa siniling nasod, o karon mag-awit na o mag-ampo. Para na ito. Isang tinulay gawpong sa tao. Pati Kristo na bisa magtuman, yan ang problema. Ngara, tawag mo ng kamura. Sige. Salamat. Sa mga igsoon, iyon nga, Isaias 2:4, siya maghukom taliwala sa mga nasod, o magpahimangno sa daghang matatawhan. Unsa iyang gipahimangno? Ang ilang mga bangkaw himuon nga mga punta sa daro, o ang ilang mga espada himuon mga galap. Usa ka nasod nga dili na mobakyal sa espada batok sa usa ka nasod, ug di na gayud makakatong may tungod sa gubat. Na dili ang tanan, tinag ingon ni brother, dili ang tanan. Nagtuman na naman, na may patay. O, na po'y dili mo patay. Na mo bakyaw sa espada, na po'y dili mo bakyaw, basta dili ang tanan. O, dili mo at tunatasa, last na itong mangmulong, brother Veritas. Mayroong hapon sa tanan. Moderiso rin ko kay limitado ra ba itong oras. Kanamong mga Katoliko, amo mang gisaulog karon ang adlaw sa mga santos o ugma adlaw sa mga kalag ganing panaw na sa laing kinabuhi, espesifikamente sa mga kalag nga nagtuumi nga atua sa purgatorio karon o nagahandad kami mga pag-ampo sa pamasin nga malingkawas sila dito sa maong lugar. Na timing kayo kay kaganina na dunggan ako nagisgutan po ni sa atong mga amigo dinhi nga gipasabot nga kanang pagtuo nga dunay purgatorio wala gina sa Biblia. Ang atong diretsong tubag katinawan niya na tinuod nga ang pulong purgatorio mahimong dili mabasa litra por litra sa atong mga Biblia sama aning Bisaya na itong mga Biblia. Pero kung atong sabton ang buot ipasabot niya ng pulong purgatorio, ang gitawag ng pulunga atong barugan nga naa diri gitudlo sa Biblia. Dili man tanang mga pulong nga atong gigamit, dili na lang ta motuo tungod kay dili mabasa sa Biblia litra por litra. Gani, bisan ang uban natong mga igsoon nga dili Katoliko, na may ilang gituhuan nga ang ngalan o ang termino dili mabasa sa Biblia, pero nituo sila tungod kay gipasabot ko no nga anaag hisgutan siya sulod sa Biblia. Tama ba nangli? Sa mga Adventist
Nituo sila nga si Ellen White, propeta nga gipadala sa Dios. Pero dili mabasa ang ngalan ni Ellen White sulod sa Biblia. Diba? Nga siya propeta sa Dios. Nagtuo sila nga propeta, si Ellen White, dili tungod kay mabasa iyang ngalan sulod sa Biblia, kundi kay siya kuno ang gipasabot. O pwede gani sila mogamit og teksto nga maingon siya mo gipasabot. Pero ang ngalan ni Ellen White, dili kay mabasa sa Biblia. Wato ta sa mga Mormons, nga gihilan nilang propeta si Joseph Smith. Dili man mabasa ang ngalan ni Joseph Smith sa Biblia, pero nailang gamiton na teksto nga kuno siya ang gipasabot. Sa ato pa, dili lang di ay kaming mga Katoliko nagtuo o kanang dili lang kay litra por litra, kundi apil ang masabot. Daganta sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo, nagtuo sila nga ang anghel kuno nga mabasa diha sa pinadayag 22:3 katumanan si Igsoon Felix Manalo. Pero dili mabasa sa Biblia iyang ngalan nga siya na. Di ba? Pero nagtuo kuno sila kay gipasabot. Kato pa, bisan gani ang atong mga igsoong Iglesia ni Cristo, nagtuo anang gipasabot lang. Di ba? Napailain kanang sa Isayas nga ilang kutloon ang hubad ni Mopat, translation nga nagisgot og halayong silangan. Dili man mabasa sa Biblia nga Pilipinas na, pero gipasabot ko nga Pilipinas na. Sa ito pa, apil ang masabot. Di ba? So, gaganda sa purgatorio. Tinood nga ang tulong purgatorio dili mabasa sa Biblia. Pero ang gipasabot ana, gitudlo dili sa Biblia. Mao nang nagtuo ning mga Katoliko. Asa man ang mabasa? Asa man ang masabot? Well, atong basahon ang Biblia. Ang atong mga igsuon nga mga dili Katoliko, no? Kamo siguro dinhi, no? Kay daghan man mo diri nga dili mga Katoliko. Og siguro ang inyong gituhuan kung maghisgot og padulungan nato kanang destinasyon sa atong paningkamot sa pagtuo, mao gyud ang duha, ang impyerno ug ang langit. Duha lang, no? Ang padulungan, kung dili impyerno, langit, ug dili langit, impyerno. Pero kung manudlo ana, ako moingon pod wala pod magtudlo diri ang Biblia, wala pod manudlo si Kristo, wala pod manudlo ang mga apostol nga langit lang ug impyerno. Nga dili masabot nga dili lang kay duha, nga ay usa nga dili impyerno, dili pod langit. Unsa man ni? Atong basahon ang unang Korinto kapitulo 3, versikulo 14, 15 ngadto 17. Matud ba? Kung ang gitupod sa tao diha sa patupuranan dili masunog, makadawat siya ganti. Nagisgot diri ganti. Ato na lang idiretso. Although ang exegesis ani taas kayo, no? Nagbasa man og mga komentaryo Katoliko nga libro, taas kayo ang discussion ani, pero ako lang idiretso sa akong point, no? Nagisgot diri ganti. Ang ganti, walain siguro mag-usa ka mao ng langit. O kung ipadayon nato, dili lang kay langit, kay ngano, sa versikulo 15 nagisgot og akong ilaw sa basa, apan kung masunog kini, mahanaw kini kaniya, gikan kaniya, mahanaw kini gikan kaniya, apan maluwas siya sa nga nakalatas o nakaikyas siya sa kalayo. Dinhi nagisgot og maluwas pero iagi og kalayo. Ato pa linisan sa siya. Diba? I-purify. Nabitaw kanta na purifying fire. Diba? Oh. So, nagisgot og padulungan din nga maluwas pero iagi og pag-purify, pagsunog. O mao ni gitawag namo sa Katoliko og purgatorio. Kay dili man ni langit. Kay mayong tag langit ni awa may sunog dito, wala may silot dito. Pero kini masabot na to nga silot pero nakaigyas. O, mao ni gitawag nga linisanan o purgatorio. Ang ikato
mao na ning nagisgot diri sa bersikulo 17 nga matud pa, busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Nagisgot diri kalaglagan. Sa ato pa dili lang diri duha ang gisgutan. Una naghisgot og ganti nga mao ang langit, ikaduha naghisgot og kaluwasan pero iyagi sa og kalayo, magaigas, muna gitawag linisanan, muna gitawag na mong purgatorio. O ang ika-2, ginuskot o kalaglagan, awa nila yung ipasubod na, impyerno. Sumuna nga, wala ka mag-ingon nga ang ulong purgatorio mabasa yung sulod Biblia. Pero ang gihinganlan ana, nakasulod Biblia. Diba? Kaya kung maingon ka nga, awalay purgatorio, samarang awalay 1 Corinto 3:15. Diba? Kung ngayon kaya ang ipasabot anang uno purgatorio misanan mo man kining gisgutan ni Pablo sa 1 Corinto 3:15. Kaluwasan ang kontro piagi sa og paglinis. Sunugon sa, no? Tusban ko sa akong nabasa ani sa exegesis sa Katoliko taas ka ini. Pero piki man atong oras dire ako lang gimubo gidiretso na ko ba gi-shortcut. Unya kung moingon sila nga kinahanglan yung kuno mabasa sa Biblia litra por litra ang ipanudlo na to. Hinoon kami mga Katoliko supak miya ng gitudlo sa uban nga kinahanglan yung basahon litra por litra. Kay wala man mi magtudlo og sula eskriptura kung Bible alone. Nagtuo usab ni kanang gitawag og apostolic tradition kay gisgutan man ni San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15. No? Nagingon si San Pablo, hukti ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagig wali nga binakba og sa sulat. So dili lang ang nasulat gani na gibinakba na lang. Ngayon na tungod kay matud pa ni Juan sa kapitulo 21 versikulo 25 sa gibuhat lang kuno ni Kristo wala masulat ang tanan. Nga bisan gani kuno ang kalibutan dili kaigo kasudlan sa mga sinulat kung sulaton pa kuno ang tanan. Unya kay ang mga buhat ni Kristo puros man kamatuoran. Sa ato pa, dili tanang kamatuoran na sulod Biblia. Di ba? So, mo na nga, pero kung mayroon gid sila nga, basahon gid, God. Mo nang magkapangutan na bitaw ko, tanunan natin yung ibalik-balik sa akong tulumanon sa radyo, no? Ako lang po din yung i-announce, paimuslan lang ako nga natin tuluman sa radyo, matag Domingo sa DXDR, no? Sa RMN Dipolog, matag Domingo, alas 12 sa sayong kautuhon, dito sa alauna sa hapon. Matag Domingo na sa DXDR, dayon naka-simulcast na sa FM niya, no? AM o FM na magdungan, no? Simulcast sa FM 94.1 o sa internet rmndipolog.weebly.com madugog. Daghan kay kong mga viewers na po nga mga naa sa gawas nga mga kanang mga igsuon na itong nagtrabaho sa gawas ng mga Bisaya makasabot sa itong programa. Ilagaling paminahon po ng itong programa labi na sa mga i-upload na nato dahil sa YouTube. Dahil ganoon, mga igsuon, hatag kaninyo og example, pananglit kong, moingon yun sila nga, kinahanglan basahan Diyos Biblia. Ako, magpapangutan naman yun, for example, sa Iglesia ni Cristo naman, atong brother si Igsoong Saibico, no, sa Iglesia ni Cristo, nakahimamat namin ani ni Adto pa, no, atong among mainiton na discussion dito sa loob, no, kung nakahinumdong pa siya. Bunga sa among gugma sa among pagtuo, gugma sa iyang pagtuo mo nang init kay to among diskusyon nato. Pero wala may ingon nga wala may mahigugma sa among usag-usah, no? Nahigugma may ipaagi na mo sa among mga emosyon. Pero wala may mag-away personal kundi away lang sa pagtuo to. Gani karon tagaan na bisig panahon nga magkapangutanan na pod, no? Mga igsoon, tagaan lang mo na ko bisag usa lang kay example nga bisan gani ang atong mga igsoong Iglesia ni Cristo na sila'y gibuhat karon nga dili mabasa sa Biblia pero wala na ito gisaway kay dili mapudawtan, no? For example, no? Tagaan mo na ko example kanang pagsaulog nila every July 27 o anniversary, di ba? Kanang ilang pagsaulog o July 27 anniversary dili ka na mabasa sa Biblia, di ba? Pero wala na ito nasawaya kay di man po dautan na magsaulog ng anniversary. Di ba? So, kung pananglit, pangutanon nila nga, daghan man mong gibuhat sa Katoliko nga di mabasa sa Biblia, tinod, amo na ang kunon. Kaya wala man may manudlo nga Biblia lang. Pero sila unta nga manudlo o Biblia lang, ila po unta ng tumanon. Di ba? Wala, mangutan na po sa Iglesia ni Cristo kung tinuod nga tanan nilang di-practice
sa ilang pagtuo na sa Biblia, mawata na rin ko kung asa mabasa sa Biblia nga magsaulog ta o kanang July 27 anniversary. Pero balikon ko mo sa way na kay dili man mi Bible alone gud Katoliko. Pero dapat unta nga ila lang pud unta ng tumanon ba kanang ilang pagtulon ang Biblia lang, no? Kay ako wa man ko nakabasa sa Biblia nga magsaulog og July 27 ang Iglesia ni Cristo Rey Biblia. Pero lain pa doon. Ang Iglesia ni Cristo Rey Biblia walay pasugo magasin. Di ba? Unya ang Iglesia ni Cristo naa. So makaingon ko nga kung tinuod na nga Iglesia ni Cristo ilaa, kung litra por litra naa gyud diri ang ilang gibuhat sa Biblia, mo na mangutana yun ay ko nga ang sa mabasa sa Biblia nga ang Iglesia ni Cristo diri naay pasugo magasin. Wala, pero di ko musawayan na kay imong dautan maghimog magasin kay kamis Katoliko daghan bulig mga gibuhat nga mga magasin libro nga wala sa Biblia pero di man dautan mo na among gihimo. So nito naman ang atong moderator, buot po sa buot, wala na ko'y panahon, so andam ko mo tubag sa inyo mga pangutana. Brother, special mention ko sa imo ang pagpahayag karon. Nagsarong bitaw, karon pa kami ka atubang na pagbalik. Karon, kanang imong giingon nga among kinatuman nga wala sa Biblia. Dili man na imong isulat sa Biblia kay di man na doktrina. Ang buot na mo ipasabot nga kinahanglan natong tumanon kadtong doktrina nga kinahanglan sundo nato kay nakasulat Biblia. Apan kung dunay buluhaton wa masumad dili doktrina apan buluhaton lang agi pagsaulog panitan sa manang Rizalde sa ulugon nato na atong nasod sulod di na kinahanglan isulat pa sa Biblia. Di man na doktrina. Dili ko Ang matubag. doktrina nga among kinahanglan kinahanglan masulat sa Biblia nga ang isundon kanang doktrina. Dili ko matubag na. Sa pa ako'y mutana. Oh yes, sige, sige. Ang pangutana na ko, gibasa mo nimo ang unang Korinto 3:15. Ito talaga, no? So di pa kang padayon, ang rule ko nung diri, basta ang masulti pangutanon lang. So nipahayag mo ta din, hindi gusto mo O magani, akong gikuan, gibasa, imo man ko ang gisulti. Yes, so, O, matubag sa ko ato. ako lang gikoreksyonan tong imong gisulti. O sige, pero Oh. kinahanglan mo. Gibasa nimo din sa unang Korinto 3:15 o 17. Nga diin nagpamatod ka nga adunay purgatorio. Yes. Oh. O ang imong katarungan, bisan kunuwa man sulat, apan masabot. Yes. Nakaroon, ang pangutana, gitugot ba sa Biblia ang pagtuman sa mga mga sulat? O, ako basahin lang, Eka, saglit lang, no? Patubagas ako, no? gitugot ba sa Biblia ng pagtuman sa mga sulat? Atong tubagon, no? Dala na sa imong komentaryo ganina, no? Ang gingon ni mo ganina nga ang doktrina lang kinahanglan mabasa sa Biblia. Kana akong pagtulon-ana, wa gyud mo kabasahan sa Biblia. Nga ang doktrina lang kinahanglan mabasa sa Biblia. O yeah, ako basahon. Ako basahon. Kanang pulong doktrina lang kinahanglan mabasa. Basahon lagi na ako. Ingon ko, ako basahon. Basahon ako. Sige. Basahan. Oo. Yeah. Basahan. Ha? O diyan na, pasagdis niya kay mo man ito ba? Di man ikaw mo, modulito lang ka, madam. Modulito lang ka, inisugot man siya na akong palitan. Sige lang, sir. Okay na. O, naablo nga. Di ko pagkumutan na. Oras na ba? Oras na Sige ba? lang. Oo. Oras na. Okay na ko basahan. Sige. Oras na lang to. O saan ang teksto nga, brad? Tinawa na, unang basahon ako, ingon dire. O saan teksto nga? Tulo ka sitas, akong basahon nimo. O saan teksto nga una? Unang sitas, akong basahon. Sumpay lang sa sitas nimo gibasa niya sa 3:6. 1 Corinto 3:6. 4:6. 1 Corinto 4:6. Sige, palihog. Oh, ingon dire. Karon tuloy mga bata nga mga igsoon, ingon nga ang pagsulundan akong gibalhin sa akong kaugalingon o kang apulo tungod kaninyo. Aron nga kamo makakaton sa dili pagbaton o mga hunahuna nga kapin sa nasulat. Tinaw, Pwede ko mo tubag? di ka maghunahunag kapin sa nasulat. Oh. Oh, so ako nang tubagon. So pagana, Ano mo sa pawi ko mo tubag ko, no? Okay, ano ang tubag?
Ang akong gipangutana, ang akong gi-institute kanina nga, walay mabasa sa Biblia nga kinahanglan ang doktrina tanan mabasa sa Biblia. Pero ang imong gibasa kanang 1 Corinto 4:6 nga dili magpakapin sa nasulat. Sa among Katoliko nga pag-interpret ana, dili na siya buot ipasabot yun literal. Ang gipasabot ni San Pablo ana, kung basahon nimo ng 1 Corinto 4:6, nag-isgot si Pablo diha og mga mapaboruton kung masinupakon diha sa Corinto nga gimbutan nila kay naa nila ang otoridad sa pagpanudlo pero naay magsupak-supak naman gyud mo ingon diha kung basahon nimo ng tibok chapter walang gyud panahon pagbasa ana tibok chapter nga naay mga tao diha sa Corinto nga naghula-hula nga sa pagrebuilde sa paggumala nila ni San Pablo nga nagingon siya nga mobisita ko diha sa Corinto sa iyang pagsulat ana pero naay mo ingon nga ay mugtuo ana kay di na mo mutuman sa iyang saad muna bud pasabot mapaburuton nagpakapin sa unsay nasulat kuno nga ang nasulat kinahanglan tuhuan nato ang pagdumala nila ni San Pablo kay otoridad sila pero dili sila motuo dili ginaingon nga literal nga tanan basahon sa Biblia kay kung tanan basahon sa Biblia bisan gani kamong mga iglesia ni Kristo daghan mong gibuhat nga wala sa Biblia. Di ba? Then, laing punto, pinakabungkat ni nga reason na kung literal na ito na pagsabot, kanus aba na nasulat ni San Pablo ng 1 Corinto 4:6. Sa akong research, anak 57 AD. Nasa King James Version gani nga, dili ko nito mapakapin sa unsay what is written. O what is written. Yan ang higayuna, daghan pang mga libro sa New Testament ang wala masulat. Kung yung what is written, dili magpakapin, mahimong kung sabto na ito na literal, si San Pablo, nasipyat po, nakasupak anak kay nganong nagsulat man sa ikaduhang Corinto. Kung literal na ito pagsabot nga, o kung siya nasulat na niya itong higayuna, dili pagkapinan, nganong ipagkapinan man lagi niya 2 Corinto. Dahil lain pa, si Juan, nagsulat mga 90 to 100 AD. So makaingon ka nga, nagpakapin po ito kang Juan, kung sabto na ito literal, ano man. Kaya kanang giingon ni Pablo diya sa 1 Corinto 4:6, 57 AD na niya nasulat. Nga kung literal na ito na pagkasabot, daghang mga apostol ang nakasupak anak. Kaya nagsulat man sila mga around 60 AD, 75 AD, o kana si John, mga 90 to 100 AD siya nagsulat. Diba? So dili na siya literal na ito. No? Ang buot ipasabot niya nga ni Pablo nga sila, kay otoridad man sila, nagingon si Kristo diya sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo, naminaw nako, ang wala minaw ninyo, wala sa minaw nako. Gisupak na sa pipila ka tao dito sa Corinto. Mo to'y nagpakapil kunos na sila pasabot nga nireveal di ba? Nagpakapil sa ilang hula-hula o kung sa'y gimbutan na nga si Pablo kinahanglan tuhuan nila kay otoridad ko siya, sinubok ko ni Kristo. Wala, na sa literal. Wala po ba? Yes. Kung gibasa natin, 4:6, brother, tinuod mo itong isulti mo nga diya sa Corinto, ang mga kaisunan sa unang iglesia diya, nagkabahin-bahin, daghang mga pangitarungan. Yes, Busa, ang gibuhat ni San Pablo, gusulat ng 4:6, pagbadlong niya itong mga tawana. Now, kinsa niya pagbadlong? Dili kamo maghunahunag kapin sa nasulat. Mo nagbadlong niya po sa Pablo. Nga maghunayon na mga. Yes, mo lagi itong Nga maghunayon na kapin ng dindili, maghunahon na kapin. yes, ako nang natubag na dili literal ang pasabot. So may literal dyan. Kung literal pa, Muna. Mura na ako kita. kay kung moingon nga literal nga sayop na sa iyang kaugalingon kay nganong nagsulat pa man siya dayong ikaduhang Tesalonika. Dayong si Juan nganong nagsulat man siya pagka 90 AD to 100 AD. Kung literal na itong ipasabot ni Apostol Pablo. Unya, lain pa no, bisan gani ang mga iglesia ni Kristo daghan kayong gibuhat ron nga wala sa Biblia. Sampol kanang magsangyaw pinagi sa radyo, wala mo na sa Biblia. Ang mga ministro mag-Amerikana, wala mo na sa Biblia. Pero wala tamo sa way ana kay di mo na dawtan. Di ba? Kanang ilang simbolo, ang among simbolo cross man. Ang ilan na sila simbolo nga tulo ka color, pula, puti o green. Na ipangbutang sila mga sakyanan, wala mo na sa Biblia. Pero wala tamo sa way ana kay di mo ko dawtan. Kana lang ang atong tubag, wala mo daw igong panahon o atong ibalik sa atong moderate ani. Kasi luwa ko kung doon nato yung mga kalapasan no, sa atong pagbarayag. Di na ipamugos ang atong giparayag. Salamat. Diri sa ito, mga igsoon. Maubilang po sa role, no?
Ang katong mangutana rasyod. Ang iyang panahon sa pagbasa niya kung iyahan ang oras dire. Meron na ito nga niyo mga igsoon kay. Kung gamoy usang magbasa ang uban, nag-ulpo do dili sila makabasa. Muna nga nga tuwa dire, mangutana ra. Sige, I'm sorry please, mga brother o sister. O dini, napupos na ang oras sa siniling nasod, o karon mag-awit na o mag-ampo.